di na dyan kumainom balik. Uy, pistis kita, itong ulo, uy. Iskuta, ginaani, uy. Labat kay balami kayo, higo po. Sabaw bang pasting inita. Hindi makatala bang kuhan ba? Kanang bugnaw nga tubig karon sa kung una-una. What? Napagindaan tingin inaya. Naguta po ni mga kaubana ni gani na rin sing Enemy savage! kumulumusit. Bulok kayo. Sagot gining. Saan ni bata? Sige na nagdula di adje, buwan na magtrabaho. Bilong niya uli may gadrig mahubo gani. Masaba pa juga sa kuwa. Nagdula ako diri. Utubag pag yun. Nga ako man naning kamot ani pang pamilya para magkaunta. Sabad ra, ako maging trabaho diri sa tanan, sigira kag panugo. Tagsara kay mo lingkod gani karon ra nga nang Uber ka. Ay, musoko lagi di ka sa kuwajip. Basin ganahan ka, magtapok ng gusok yung mo si mong lubot. Ate ka gana yun. Sa may loob, pwede sa day. Paligo be, pag sabaw dito kamunggay. Kanang daghan lagi kamunggay ha, para mag-green-green ang sabaw, para maulian ko. Mawala ang kahang Uber ba? Sa sugo na po. Kung atakila ng kamunggay. Ay kabala ka, Jib, makatilaw ka ani, makailar radyo ka. Puta, kuya eh. Kung atakila ng kamunggay. Lagi, suma na. Oh, tindog lagay, pero nagmundak-mundak pa. Saan ang bataan eh? Kap, kuya eh. Hina ako si Suri-Suri. Wadyo kay kamunggay na kitnan. Wala mo ko po kaila ng kamunggay gud. Ato nang sunahan mi bisig na rin ti kamunggay. Now sa nato bi kay basig hapit na ni mabukal. Daw. Uy, hapit na. Hapit na maluto. Ay, time sa timplahan dito tong asin day. Sumasin day dra. Asin. Ay, para mawala ang Uber sa kong kuya. Araw. Wow! Kalami ano eh. Sinabawang kamunggay. Ay, sakita na git sumulo eh. Labi na kay sa lobat. Jib! Oh, Umano na, Jib! gamay na lang ya. Pabuka na kulang na eh. Ay, pastilan ka dugay yan eh. Oy, dali apod, di apod! Ah, lamang na sumulo. Kaya. Ano mo ang special kamunggay? Gay, Init ka ni. Init ka na. Mayabaan ka. Wah! Gamay ka na. Tilawi. Kita rin mo timpla? Ah, syempre. Kung sa tinimplahan ni mama, inana bro, tinimplahan. Tilawi. Pantay ito kaglaing kinig lasa lagi awa. Ay na si yaw-yaw na. Ya, may paghigop ni mo na para mawak ng labad si mong ulo. Sige. Dahil nagbawa na ay. Alangan, kamunggay ka rin oh. Ay sa. Pino lagi nigdahon. Alangan, kamunggay ko. Pino, yung nagdaon niya. Ay sabi. Tak inanang ipilipil man eh. Asa ni kamunggay na diri daw? Kini? Green man daw ang kamunggay. Wala naman ni yelo. Ay, araw. Ara, kamunggay oh. Ay! Gusto buol yung kamunggay na eh. Kahit siguro ni Bay. Ah, wala yung ang Uber kuya ni. Lagi ko kailang kamunggay. Isa makasubuon. O yabo dito. Basta yabo ko na si Moron. Dali na yun. Mata ka. Wala, ako kailang kamunggay eh. Yung kailang kamunggay. Yabo dito. Ludaan oy.